Jaime! Pangutan na siya! Unsa may kasulti nga nagsulo ba ni siya og cross? Ikaw, huwag na masulti ni mo, ano eh. Kaya ni solo po cross. Kining cross. Ang tagiya ni Dilis Jesus Christ. Si Jesus Christ, ginansang sa krus ni Matilan. Ang tagiya ni krus, patay na. Ikaw kay gasundo mo gani. Gusto sa kang mamatay. Kaya ni Matilan. Umaliksan! Bumalik sa karsada. Sa driver butang ang krus. Ug mangilat! Ug mangilat, mangurot. Ug musakay kag jeep, mangurot. Ug mutabok! Ug butabo ka, mangurot. Ug wato ka sa simbahan, napulot kurot. Ug wato ka sa sementeryo, kurot. Ikaw, isulog ka kurot. Gusto ka papatay. Ang tagiya ni krus, patay na mo si Matilan. Ang tanang nakasulat sa Biblia, na wa naman ka nakasabot, kung wa kay nakasabot, ayaw pag-appeal. Ako gani. Ako, kada gabi mamatay ko. Pero nga nung wa may cross, inismata na ko ikabuntag. Alas 5, antik po ka na ako, angels kino. Tapos? Iskaran, pagmata na. Ano nga lagi kumutang i-cross? Na ikaw nung gusto kang mamatay, nanggamit ka o cross, si Kristo gilansang sa cross ni Matilan. Muli ang cross sign of death, ini siya. Dili ni kang Kristong cross, ang tagiyan ni si Matilan. Gusto kang mamatay, nanggamit ka cross ni Matilan. Ito to ingon mo. Kung gabi, unsa nga kung gabi? Kada gabi mamatay ko. Tinikala 5 sa buntag. Naitik ko ka na ko angels kino. Iskaran pagmata na. Kinsa may kaaway sa cross ni Kristo? Pilipos 3:18. Ang demonyo. Kabalo ka, kaning mga demonyo mga kaibigan. Wa, di mo sulog og cross. Mao ni ako ni sulog og cross. Aron walay mga demonyo. Mga dool na ko. Wala mo tayo masulti mong cross. Asuray, demonyo nga di mo gamit o cross. Kaya demonyo ni kaduol sa white cross. Ang duolos demonyo. Ang naunay cross, ikaw. Ningon! Uy! Demonyo na ni mo. Jaime! Ningon si Kristo nga ang cross ay pasigarbo. Ano imo man ang gibinuangan? Kaya ang tagiyan ng cross patay naman. Si Matilan. Mo'y tagiyan ng cross. Si Kristo na matay, gilansang sa krus ni Matilan. Siya gisulong niya. Gusto sa ni siyang mamatay. Kaya kining krus sa ino, bete. Gusto kang mamatay. Unsa tong Roman Catholic? Unsa to? Roman Catholic. Pinakamalaking reliyon sa Roma. Nasa Vatican. Ito pala sa Satanism. Illuminati, Kingdom of Lucifer. Pope Francis, Rebel Cloth, Lucifer ni God. Church Pardo. I-type Google Church Pardo. Illuminati. Church Pardo. Ang cross! Ang cross. Unity. Ang cross ni Matilan. Gisulob sa akong amigo. Wasa kabaw nga sign of death. Ang tagiyan ni cross patay na. O si Matilan. Si Kristo namatay, gilansang sa krus ni Matilan. Tapos, Ang kasulong sa dani, gusto kang magpakamatay. Kasulong sa krus ni Matilan. Ang tagiyan ni krus, patay na si Matilan. di sulog og cross. Kay love man ko na si Jesus Christ. Sa krus ni Jesus Christ. O ganing mga di mo sulog og cross. Sama po na sa iro na walay cross. Kung na maligsan diya nga tao, dahil maligsan na nga tao, mamatay. Butan og cross niya kung ang iro ang maligsan diya mamatay. Di butan og cross. Siguro iro ka. Ang kanang krus nga dili mamatay ligsan sa driver. Iro nga giligsan sa driver. Dili buta nga krus. Kaya ang iro dili man Roman Catholic. Ang tanang nakasulat sa Biblia. Nawala man Japon kay ikatubag. Kung wala kay laing ikatubag, ayaw pag-apil. Sige. Na ayaw ko na si Bali ko. Ang imong yampuan, mao ang pare. Kabit sa pare, gitipi sa bana. Mao ning. Boy, pare lang ini kabit lagi.
Kapit sa pare, gitipis sa bana. Mauni siya. Muli mo paluhod niya sa simbahan senior. Sa Boss. Hindi lang yung pinataka. O istorya. Siguro mga kaibigan, kung maluoy mo, paisnak ka ninyo ni Sagay. Paisnakon. Napasmuhan na eh. Napasmuhan. Nawanan. Apak. naaday mapas mo. Nga kada segundos kakaon. Sa balik ko mapas mo. Kada segundos kakaon. Kaning Biblia nga yan gidala. Matod pa niya. Ang Katoliko daw, demonyo. Ang mga kuwan sa tutlo, sa matudlo sa simbang Katoliko. Iya sa yawa. Matod pa niya. Nga anong imo maning gidala. Ang Biblia sa Katoliko. Subuti pasabot. Yawa po di ay ka. Ang guruay nagsanggaos ka matuuran. Nga dili mo luhod o pare. Kaya ang pare. Kapit sa pare gitipis pa na. Muli maaso sa simbahan senyor sa ninyo. Pangluhod ka mo. Pila ka minutes? Muli mo luhod ay siya. Inigluhod na rin. Tina. Ito ba dayo sa pare? Mabasa di mo na mo sa diary. Kapit sa pare gitipis pa na. Ihapak sa ako. Ihapak. Ang may buhato na rin. Hapat mo rin. Hoy! Mga gabi man yung yaw-yaw dira ha? Murabog mga buang dira ha? Murabog na nga katok. Grabe na inyong pag... Di na lang mo mabuhay inyo ha? Murag yung bugwa giluon, yung pakaunong tabog tae. Bukaan ba? Mga katok ba siguro mo? Init akong ulo ninyo ba dagan kay bug mga chismis na nagpandaot. Murag yung bug mga perfect. Ya-iya na ng mga naong ninyo.